Guys, welcome usab sa ato ang sambingay mga istorya nga daghan ka makatunan. For today's video, pinasaya na po ni guys testing kini sa atong pagto, especially sa atong pagpangalagad sa Ginoo. So guys, kung bago pa kani nga channel, kini atong channel di ay mga istorya kini mga sambingay nga dunay daghang mga nagpaluyo nga mga moral lesson sa kinabuhi o mga dagkong mga pagtulunan nga pwedeng ma-apply sa atong kinabuhi. So tapusa kini nga sambingay o storya aron nga sa kaulahian niini makuha nimo kung unsa gyud ang mga dagkong moral lesson sa kinabuhi niining mga istorya. Istorya kini sa usa ka batan-on nga nang-apply og trabaho. So gi-interview ang maong batan-on. Ingingnan siya sa nag-interview, "Sir, unsa man ang imong denomination?" So nintubag ang maong batan-on, "Ma'am, usa ko sa born again." So, okay. So, born again di ay ka. Niya na ang maong nag-interview. "Yes, ma'am." So karon sir, kaya ang among company usahay mupatrabaho raman og Domingo. And usas na ko nabal-an nga ang born again, dili ko na sila mo trabaho og Domingo kay mo magsimba jud sila. So niyon ang mao nga batan-on, "Yes, ma'am. That's true. Tinuod gyud ma'am nga ang Domingo musimba gyud mi." So nangutana ang mao nga nag-interview, "So karon sir, kung dawaton ka namo nini nga company, what if ang atong manager, atong amo nini mo company dunay padalian nga mga trabaho nya kinahanglan gyud nga trabahoon bisan sa adlong Domingo. So willing ka ba sir nga absina nimo bisan one time or two times ang pagsimba para mahuman o para madali ang trabaho kung pananglitan na sir?" So niyon ang mao nga batan-on, kung munay mahitabo ma'am, sorry to say nga dili gyud ko maka-work kay ang Sunday ako jud nang gigahin para sa Ginoo ma'am. So wala jud koy laing panahon nga ako magahin sa Ginoo. So ako gyud nang gi-set aside ang Sunday kay kung makatrabaho ko, ako jud gipangayo nga makasulod po ko sa trabahoanan nga ukihan ra ko nga maka-absent og Sunday. So niyon tong na-interview, "Sige sir, tawagan lang kanamo, isulti amo pa ning pakigsabutan kung madawat ba gyud kanining maong company." Sige ma'am. So pag uli na sa siyang panimalay, nagulat siya sa tawag pero ga-expect na gyud siya ang maong batan-on nga nang-apply nga di gyud siya makatrabaho tungod sa pag-interview nga supak ang iyang mga tubag kay di man gyud siya mo duty og adlaw nga Domingo, kay ang Domingo gigahin gud niya para sa pagsimba sa Ginoo. Tuod man nanawag tong maong nga ga-interview, "Hello sir, ang among amo ug ang manager nagkasabot mi nga pagadawaton ka isip trabahante sa among company. Unya tugutan lang kanamo nga sa Domingo okay ra nga mo-absent ka kay naara may laing maka-duty. Isalig mi nimo sir, so pwede ba ka maka-duty ugma?" So nasyak ang maong batan-on. Isa nga, "Yes ma'am, salamat kayo ma'am nga gitagaan kong pabor." Niyon tong maong nga ga-interview, "Sir, sa tanan nga trabahante ikaw lang gyud ang amo ang gitagaan niya na tungod kay nakita namo ang imuhang integrity nga sa imong pagkakristohanon. So salig kay minimo sir, that's why ikaw among gipangita nga kasaligan nga tao tungod sa among nakita nga integrity during sa interview." So sir, mag-start na kaugma. Sumuto nagpasalamat siya, "Salamat kayo ma'am. Okay, no problem ma'am, ugma mo duty ko." Sumuto pasalamat kayong batan-on kay ang pabor sa Ginoo bisan sa iyang interview nga ga-expect siya nga dili siya madawat, pero ang Ginoo naghatag og pabor sa iyang kinabuhi. Guys, di nila ta mukutob sa atong sambingay. Sometimes sa atong kinabuhi tistingan kita sa ato ang pag-alagad sa Ginoo kung unsa gyud ta ka loyal sa Ginoo. And adunay panahon nga mag-expect ta nga wala na gyud, dili na gyud ta madawat sa maong trabaho, sumala sa maong sambingay, pero ang gi-expect niya nga dili madawat gihimo hinon sa Ginoo nga pabor kay siya mo nakita
nga aduna siya integrity sa tanan nga trabahante, siya ra daw aduna integrity. So that's why gidawat siya kay kasaligan siya o kapiyalan siya sa iyang pagpanarbaho. Nganuman kay sa pag-interview pa lang daan, matinud-anon kayo siya sa iyang mga tubag. So inana usab mga kaigsuunan o guys, inani usab sa atong kinabuhing Kristohanon nga kung matinud-anon lang gid ita, dili lang gyud ta mamakak, dili gyud ta manglimbong sa pagkinabuhi, then ang Ginoo ra gyud mo manimuhat, ang Ginoo gyud maghatag og pabor. Usahay testingan ra gyud ang ato ang pagtuo, usahay testingan tas mga pag-antos nining kinabuhi pero munang kadaghanan nga tawong matistingan, dili kasagaran gyud dili gyud ta makapasar sa testing sa atong kinabuhi. That's why panahon gani nga dili ta makapasar sa testing, so wala po'y blessing nga moabot sa atong kinabuhi. Pero sumala sa mga sambingay, nakapasar siya sa mga testing. Katong pag-interview niya, testing to kung mutrabaho ba gud siya og Domingo. So gitistingan siya, pero nakapasar siya. So unsang bahin nga siya nakapasar? Pinaagi sa ang pagkamatinud-anon. Nga digo niya ibaylo ang pagsimba kay sa trabaho. Okay? Buot pasabot, nagahin gud siya og time para sa Ginoo. So matinud-anon gud siya. So kay nakapasar man siya sa mga testing, that's why blessing will come sa iyang kinabuhi. Ang panalangin niabot sa iyang kinabuhi. Dako na kay ng panalangin nga gitagaan siya pabor sa tanang trabahante, siya ang gitagaag pabor nga maka-absent rag Domingo. Ang uban mo duty Domingo pero siya ra ang trabahante gidawat nga pwede rang mo-absent og Domingo, di ba? Dako na kay ng pabor sa Ginoo. Usahay mo ni ang gipangita sa Ginoo sa kinabuhi, ang makapasarta sa mga testing. Guys, matud pa sa 1 Peter chapter 1 verse 6 to 7. Busa angay ninyong ikini-ikalipay bisan tuod og sa pagkakaron kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Daghang pagsulay nga atong agion. Verse 7, ang tuyo niini maong pagsulay kung tinuod ba gayud ang inyong pagtuo kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Grabe. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kay sa bulawan sulayan gayud usab. Tungod niini badawat ninyo ang mga pagdaig himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. So dinhi ining maong bersikulo ang ato ang pagtuo sama sa gold nga i-purified siya pinagis kalayo. No? Tistingan siya, tunahon siya pinagis kalayo. So ato pong pagtuo pagatistingan. Pero sa dihang makapasar ta sa test, then we are so blessed kung makapasar ta sa test. Munay gingon nga ang testing kung makalabang tanya na mahimo ka ng blessing sa unahan sa atong kinabuhi. Guys, kung sa mga testing sa imong kinabuhi karon, I don't know kung sa mga klase sa mga testing sa imong kinabuhi, sa imong pagtuo, ang imong loyalty sa Ginoo gitistingan siguro, imong pagkamatinud-anon gitistingan siguro, sama ni Job nga gitistingan sa Ginoo, gitugutan sa Ginoo, gitagaag permission sa tanan sa Ginoo nga matest si Job sa tanang klase-klaseng pamaagi, gikuha ang tanan niyang mga kaptangan ug kadato, hasta pa ang iyang good health gikuha. Pero si Job nakapasar siya sa tanang testing sa pag-alaga, then sa at the end sa kinabuhi ni Job nahimong double blessing ang iyang nasinati. Guys, challenge kini sa atong kinabuhi. Whatever testing nga moabot diha kanimo, remember that it will bring more blessings kung makapasar ka. Exam lang na sa atong pagtuo. Once nga pasaro nato kining maong exam, maghatag kini og dugang o pilo-pilo nga panalangin sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Guys, dinhi lang ta mo kutob sa atong sambingay, and hopefully nga nakahatag kitag mga impormasyon, mga pagtulun-an sa kinabuhi nga pwedeng ma-apply sa atong pag-alagad sa Ginoo. So, dinhi lang ta kutob. Be sure guys nga naka-subscribe ka sa ato ang channel sa mga sambingay nato aron nga updated ka sa ato ang mga daghan pa mga video about sa mga sambingay. Glory to God, kita-kita na punta sa next video ato mga sambingay. God bless guys.